Sa ngalan, samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Aron maandam kita lang sa pagsaulog dining santos nga misa, maginulsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios na makagagahom sa tanan kaninyo mga igsoon na nakalapas sa kog dako yamot sa hunahuna sa pulong sa buhat sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kaya akong sala akong dakong sala busa na nga muyaw ko ang Santa Maria kanunay nga ulay sa tanang mga anghel o mga santos kaninyo mga igsoon aron ninyo akong yampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan sa iluon sa atong mga sala dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos nga makagagahom ug maluluyon, wala untay mga buhat namo dinhi sa kalibutan, nga makabalda sa among mahinangpong pagsugat sa imong anak. Inunua linamdangan sa langit nun mong kaalam, himua kaming takos sa pagpakiguban kaniya. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Baruch. O Jerusalem, hubua ang mga sapot nga imong gisulob sa imong pagbangutan ug kasakit, ug pagsulob sa walay katapusang harianon sa himaya sa Dios. Pagkupo sa katarong sa Dios. Ibutang sa imong ulo ang korona sa himaya sa Dios, nga walay katapusan. Ang Dios magpakita sa imong kasanag, ngadto sa tagsa-tagsa kanasod sa kalibutan. Hangtod sa kahangturan, muingon siya kanimo. Ang imong kasiguruan nagikan sa imong katarong, ug ang imong kasanag
nagikan sa imong mahigugmaong pag-alagad kanako. Bangon Jerusalem, tindog diha sa tumoy sa bukid. Tanawa kunhain ang Dios, ang balaan. Dada ang imong mga anak nga hiniusa gikan sa silangan o gikan sa kasadpan. Nangalipay sila nga ang Dios nga hinundom kanila. Jerusalem, ang imong mga anak gibihag sa ilang mga kaaway, nga mibiya sila kanimo nga nagtiniil. Apan ang Dios nagdala nila balik kanimo, sinangga sa harianon nga kasanag. Ang Dios nagsugo nga ang tanang hataas nga bukid ug ang walay kinitubang kabungturan patagon. Nagsugo siya nga ang mga walog punon ug ang yuta patagon. Aron ang katawhan sa Israel mupauli nga walay kabilinggan diha sa himaya sa Dios. Sa pagsugo sa Dios, ang mga lasang sa mahumot nga mga kahoy muturok aron maghatag og landong alang sa katawhan sa Israel. Ang Dios magdala sa Israel balik sa ila. Mubalik sila uban sa dakong kalipay, giniyahan sa iyang kaluoy o katarong, linibutan sa kahayag sa iyang mahimayaong presensya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hihimuan kita sa Ginoo sa dakong mga buta. Napuno kita sa kalipay. Hihimuan kita sa Ginoo ug dakong mga buta. Napuno kita sa kalipay. Sa pagpalig sa Ginoo sa mga biha sa Sion, nahisama kita sa mga tao nga nagtamgo. Ang atong mga baba na puno sa katawa, ang atong mga dila sa mga hudyaka. Unya nagingon sila diha sa kanasuran. Hihimuan sila sa Ginoo ug dagkong mga buta. Hihimuan kita sa Ginoo ug dagkong mga buta. Ug nalipay gayud kita. O Ginoo, iuli ang amo
ng gula sila nga nagtangoy-ngoy. Nagtala sa pinhi nga igsasabot. Mamanguli sila nga magkuryaka. Panagtala sa ilang hinalap. Ihimuan kita sa Ginoo, ug dagkong mga butang. Napuno kita sa kalipay. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Ug gikalipay ko ang pag-ampo kanunay alang kaninyong tanan tungod sa inyong pagtabang kanako sa buluhaton sa ebanghelyo sukad sa una pagayong adlaw hangtod karon. Ug busa siguro ako nga kining maayong buhat nga gisugdan sa Dios diha kaninyo. Padayunon gayud niya hangtod mahuman kini. Hangtod sa pagbalik ni Kristo Jesus. Nasayod ang Dios nga ang timos kong pagbati alang kaninyong tanan. Gikan gayud sa kasing-kasing ni Kristo Jesus. Ang akong pag-ampo alang kaninyo, mao nga magtubo unta ang inyong gugma, kahibalo ug kaalam sa paghukom aron makapili kamo sa labing maayo. Sa ingon niini, maputli kamo ug walay ikasaway diha kaninyo, unya sa pagbalik ni Kristo. Matugob unya ang inyong kinabuhi sa mga maayong hiyas nga gikan ni Hesukristo alang sa himaya ug dungog sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa ikanapulog lima katuig kadto sa pagmando ni Emperador Tiberio, si Poncio Pilato maoy gobernador sa Judea, si Herodes maoy nagmando sa Galilea, ug si Felipe nga iyang igsuon maoy pangulo sa kayutaan sa, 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 si
Lisanias maoy namunuan na sa Abilina, ug si Anas, ug si Caiphas, maoy mga pangulong pari. Niini gayong panahona, ang pulong sa Dios miabot kang Juan nga anak ni Zacarias didto sa dapit nga awaaw, busa gilukop pagtaak ni Juan ang tibuok kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan, ug nagwali siya. Siya miingon, hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala, ug pabunyag kamo, ug pasayloon kamo sa Dios. Sumala sa nasulat ni Propeta Isaias sa iyang basahon. May nagsinggit didto sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Hawanin ninyo ang iyang agian, abunuhin ninyo ang tanang libaong. Pataga ang tanang bungtod ug bukid. Tulira ang mga nagliko-likoong dalan. Hapsaya ang mga gansalong dalan, ug makita sa tanang tao ang kaluwasan gikan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Kaniadto sa nag-eskwela pako seminaryo, kada tuig naagyud mi spiritual retreat. Ang dili nako masabtan kaniadto mga kaigsunan mao nga kada tuig balik-balik yun ang mga topics. Dusi ko katuig, seminaryo. Kada retreat na mo every year, ang among spiritual facilitator sa retreat, maghisgot yun death, particular judgment, heaven, hell, purgatory. Balik-balikon yun ni mga kaigsunan. O wa ko kasabot nini, nga naman ni. Sa nanlabay ng panahon, ng gawas ng mga uban, nangko na natong kanang gitawag og wisdom of age. Labi na kanang wisdom of age nga imong maangkon tungod kay niagi ka nga hapit na ka mamatay. Diha nako nakasabot mga kaigsunan. Nga balik-balikon gyud na ini aron dili ta makalimot ug mauni ang inyong tema nga dili ta kalimot, we are on a pilgrim journey. We are pilgrims journeying, nagpadung ta. So kaning ato rong ipuy-an, this is not our lasting city. We are on our way to our true home, which is heaven. Balik-balikon yun ni aron di ta kalimot mga kaigsunan. Nagihimo ta sa Dios dili para dinis P. Gomez o para sa Colon o para sa diha Jerusalem.
Gihimo ta sa Dios para sa langit. Mao nay hinungdan nganong ni ata dinhi. Mao nay tumong sa atong kinabuhi, mao nay atong final destination sa tuang journey. Mao na nga kung dili ta malangit, dili nato maangkon ang tumong sa atong kinabuhi. Pagkadakong pakyas na to. O kung pakyas ta, gausik-usik lang ka sa imong panahon. Muna mga kaigsunan, si Pope Francis, sa usa ka higayon, ningon siya, let us make choices in time with eternity in mind. Kana kuno mga desisyon nga atong himuon karon, labi na kana mga importante kay mga desisyon. Ayaw ninyo kalimti nga naapay kinabuhi ini kahuman dinhi. Nya kinabuhi ra bagyod nga dili na matapos, iapil na sa inyong konsiderasyon. Kung ato ning i-apply sa mga minyo nga niya karon dinhi, ang ipasabot sa Santo Papa, mao nga, from the point of view of eternity, marriage is not an end in itself. From the point of view of eternity, marriage is a means towards an end. Ang kaminyoon, dili mo magminyo aron lang magminyo. Magminyo ang tao aron siya malangit. Ang kaminyoon mo iyang gipili nga mo iyang himuon nga sakyanan. Aron kining maong sakyanan magdani niya ngadto sa iyang destinasyon. Mao na nga kay kana man day inyong gipili nga sakyanan, paningkamuti sa ninyo nga mo ginay mudahan ninyo ngadto sa inyong destinasyon. Pinagminyo mo, tungod kay nagminyo mo, ang inyong pagminyo maoy makapalangit ninyo. Mao na ang gipasabot Santo Papa, no? Nya tibaman mo nga ang sakyanan nga maguba, di ginakaabot siyang destinasyon. Unya ang kaminyoon, gubon man sa diborsyo. Unsaon man ninyo pag-abot sa inyong destinasyon. Sa laing okasyon, ningon ang atong Santo Papa, let us constantly look at heaven. Yan ang giingon mga kaigsunan kay namatikdan tingan niya nga ang moderno nga tao nagpuyo na nga murag way langit ba? Una gusto ang Santo Papa nga ibalik nato ang koneksyon sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi nga kini siya konektado ni sa langit. Dunay ni komentaryo ni himog sarcastic nga komentaryo bahin nako mga kaigsunan, lagi ginamugod tay gamay nga scholarship program para pagtabang sa mga kabus aron sila maka-eskwela. Iya kong giingnan, akanang kani imong gibuhat dre, sigurado na kang malangit.
Ingko, akana, wa ko kaybaw, ana. Ang Diyos ra mo yung kaybaw ni ana. Pero ningon ko, na ako'y nahibawaan. Nakahibaw ko, ngano nga ako ning gihimo. Nakahibaw ko nga ako ning gihimo tungod kay gusto ko malangit. Una, mahimo maning kinimpangutanaha atong itumong ninyo. Kanang mga butang ron nga inyong gihimo, mga kaigsunan. Tama na, inyo nang gihimo, aron mo malangit. Mubo na itong pangutana, gusto ba mong malangit? Abi ninyo mga kaigsunan, kita mga binunyagan, may tingali nga magsulob tag t-shirt, nga nang naitatak ba atong t-shirt, atong ingnon, ako binunyagan, gusto kong malangit. Kay maunay, desisyon nga atong gihimo, kaniadtong gibunyagan ta. Kaniadtong gibunyagan ta mga kaigsunan, ni decide ta pagbiya sa sala, pabor sa grasya. Pagbiya sa yawa, pabor sa atong Ginoo. Pagbiya sa dalan, padung sa impyerno. Pabor sa dalan, padung sa langit. Mauni ang pinakaimportanteng desisyon nga atong gihimo sa atong kinabuhi. Mauna nga ang bunyag, kausara gyud ni siya pwedeng dawaton. Dili ka pwede nga nabunyaga na ka niya, bunyaga na sa kag-usab. Nga naman, kaya kanang desisyon nga gusto kang malangit, gihimo na nimo para sa tibok nimong kinabuhi. Dili na nimo pwede nga bawion, dili na nimo pwede nga ilisan. Pero ang tinuoray, kapila na ka na nato bawia, bakuia. Kapila na ka ta mo balik sa atong daan nga kinabuhi. Bisan gani karon mga kaigsunan, may tabo nga naa ka sa sala, imbes naa ka sa grasya. Posible nga mahitabo karon nga kakampi ka sa yawa, kontra nimo nga atong Ginoo. Mahitabo nga ang imong kahimtang ron sa imong kalag, nagpadung ka sa impyerno, imbes nagpadung ka sa langit. Mauna nga muna'y panawagan sa inyong tema. Labi na gyud panawagan sa season of Advent. Ug labi na gyud sa Ebanghelyo nga bag-o lang natong gibasa. Ang hagit mga kaigsunan mao nga atong ibalik ang direksyon sa atong kinabuhi sa orihinal nga direksyon niini kadtong atong gihatag niini sa diha nga gibunyagan ta. Nga mao ang direksyon padulong sa langit. Ug mao na nga mo dagop ta sa atong mahal nga inahan ang Immaculada Concepcion aron patabang taniya. Sama ng Diyos nihimo sa atong mahal nga inahan nga Immaculada Concepcion. Sama nga ang Diyos nibuot nga tungod sa ulusahong grasya o pribilehiyo, tungod sa merito sa kamatayon pagkabanhaw siyang anak, nibuot siya kang mahal nga birhen, dili taptan bisag gamay na lang nga mancha
sa sala nga panulundon gikan sa iyang pagkahimugso aron maandam ang iyang sabakan nga mudawat sa manluluwas o paglaom sa kalibutan nga mao ang atong Ginoo, ang atong mahal nga birhen, mga kaigsunan, mangita sa paagi nga matabangan ta, dili lang aron ayuhon ang atong mga sakit, kundili og labaw sa tanan, aron dad-on ta niyag balik ngadto sa iyang anak. Aron tabangan taniya nga atong ibalik ang direksyon sa atong kinabuhi ngadto sa orihinal na direksyon niini kaniadtong gibunyagan ta. Ug mao ni gihimo sa mahal nga birhen sa akong kinabuhi. Kamong nagbasahan sa lungsuranon, tingali nakabasa mo usa ka article nga akong gipublish didto. Ang title, The Power of 1%. Dito sa mga article, akong gibutyag nga dihay panahon nga mugawas nako sa pagkapari. 99% nako dito na sa gawas. 1% na lang ang nahabilin. Ug makaingon kong 1% mga kaigsunan, kay niadtong panahon nga nagplano ko, wa gyud nako buhii ang rosaryuhan ug ang pagpangadji niini kada adlaw. Sa tuig nga ako nang untang tumanon ang akong plano, nasakit ko. Grabe kayo akong pagkasakit. Muna akong ingon ninyo ganiya sa unahan ang wisdom of age. Kaniagi ko nga, grabe kong nasakit, hapit kong mamatay. Niya ka nang, hapit ka na mamatay, mausag yung tingali, dapat ang panlantaw ni mo mong kinabuhi. Oy, na may uban nga hapit na mamatay, mura man no, ugwa lang, no? Lahi man ang ligon ba kay taglawas, murag di ta mamatay ba, no? Niagi sa kuana, ligon kay ta sa itong pagkabatanon, murag tag di mamatay. Lahi sa ang atong panlantaw sa kinabuhi, atong niagi kong hapit na mamatay, nausab ang akong plano. Wa ko laing gipasanginlan ang mahal nga birhen ug ang the power of 1%. O niadinhi nako mga kaigsunan akong gipasandig mo ni bearer of hope nako. Dian ako gipasandig ang akong paglaom samtang nagpadayon ako sa akong pilgrim journey sa kinabuhi. Ug dili nako mahimo nga tapuson lang ni akong pamalandong kung dili ni nako istorya ninyo nga kining usa ka sugilanon nga konektado sa Immaculate Conception. Niadtong 1990, ni-apply ko og green card sa US Embassy sa Manila. Sa pag-interview na, nag-atubang nako sa US Consul. Hapit ko mahug sa akong gilingkuran. Pagkadungog nako sa iyang pangutana. Ningon ang consul, Father, explain to me in layman's terms the meaning of the dogma of the Immaculate Conception. Pag humana kog tubag, nitindog ang konsul. Gikuha niya akong kamot, iya akong gilamano, o iya akong giingnan
welcome to America, Father. Ingon ana kagamhanan ang 1%. Maria, mahal na mong inahan, salamat, pugiampo mo kami. Manindog, nakatuo kami sa usa ka Dios, nga amahan makagagahom sa tanan, magbabuhat sa langit ug sa yuta, sa tanang mga makita ug di makita. Nakatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, yanak sa mahal sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Yanak dili binuhat sa kinaya samahan, pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod ka natong mga tao, galang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay ug Ug nahimong tao. Tungod ka nato, gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa samahan. Mubalik siya nga namayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug iyang gingharian walay katapusan. nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo kang maghahatag sa kinabuhi. Nagigikan siya sa mahanog sa anak, dunggan sa mahanog sa anak, isimba Imaya. isulti Pinagi pinagis sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Amen. Magampo kita sa Dios atong maluluyong amahan. O amahan, sanglit, gimbutan mo ngang mahal nga birhen, ipanamkon nga walay sala. O pinaginini, ganda mo ang takos nga puluyanan sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo. Itugot nga malinis kami sa sala ug mabot nga na kanimo tungod sa pangalian ni Maria. Tungod niini, nangayo kami nining misa ug nobena, pinagi ni Maria dihas pagingon. Pinagi sa pangalan ni Maria ang Immaculada Concepcion, patalinghugi kami Ginoo. O Diyos, giluwas mo ang mahal nga Birhen Maria sa tanang buling sa sala, tungod sa mga pahanungdan nga daanang nalantaw sa kamatayon ni Hesus Kristo. Itugot nga makasunod kami ni ining putli uyamot, nga hasmin sa kaputli, ug sa ingon, makapuyo kami o kinabuhi, nga halayo sa kasalanan. Magampo kita sa Ginoo. Pinagi sa pangama ni Maria, ang Immaculada Concepcion, patalinghugi kami Ginoo. O Amahan, himuang nga magbaton ang imong Santa Iglesia, uusa lamang kakasing-kasing, ug usa ka kalag, binugkos sa gugma. Magpadayon unta ang tanang Kristiyanos sa pag-ampo uban ni Maria, nga mao ang Azucena, nga katingalahan sa maanyag nga kaputli, nga Diyos nun. Mag-ampo kita sa Ginoo. Pinagi sa pangama ni Maria, ang Immaculada Concepcion, patalinghugi kami Ginoo. O Diyos, gibayaw mo si Maria, lawas ug kalag, aron makaambit sa himaya sa langit, uban ni Hesus Kristo. Itugot nga kami nga iyang mga anak,
maningkamot kanunay pagkabot sa samang himaya, tungod sa pangaliya ni Maria, klabel nga matahom uyamot, nga mibuklad sa tanaman, sa Santa Iglesia, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinagi sa pangama ni Maria, ang Immaculada Concepcion, patalinghugi kami, Ginoo. O Diyos, gihimo mo si Maria nga inahan sa kaluoy. Itugot nga ang tanan nga mudangup kaniya sa panahon sa kagulanan. Makatagamtam unta sa inahanong gugma niya, nga mao ang liryo sa kaputli o pag-antos tungod sa among kaluwasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Pinagi sa pangama ni Maria, ang Immaculada Concepcion, patalinghugi kami, Ginoo. O Diyos, nagbuot ka nga ang tanang grasya, ibubo ka namo pinaagi ni Maria nga among inahan. Kinisiya nga mao ang mirasol, nga kanunay nagasunod pagtutok kang Heso Kristo, ang tuburan sa tanang grasya. Ihatag sa tanan nga midangup kanimo, ilabi na ni ining misa ug nobena, makadangat sa imong panabang ug kaluoy, tungod sa iyang gamhanan nga pangaliya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Pinagi sa pangama ni Maria, ang Immaculada Concepcion, patalinghugi kami, Ginoo. O Diyos, ipurong-purungan mo si Maria nga rayna sa langit ug yuta. Mao nga giisip siya nga Rosa, ang rayna sa kabulakan sa tanamang langit nun. Ablihan unta niya ang ganghaan sa iyang gingharian, alang sa tanang nangamatay. Ilabi na kadtong deboto niya, aron maglipay sila uban sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Pinagi sa pangama ni Maria, ang Immaculada Concepcion, patalinghugi kami, Ginoo. O Ginoong Diyos, itugot ka namong imo mga alagad, ang kanunay kaayuhan sa kalag ug lawas, tungod sa pangama sa mga Birhen Maria, among inahan nga purisima. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo ka mo aron kini atong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga makagagahom sa tanan. Makapuy-puy unda kanimo Ginoo, ang mapabsano namong pag-ampog sakripisyo, ug tungod kay wala man gayud kami kaugalingong pahanungdan, ihatag lamang kami, atagi lamang kami sa imong maluluyong panabang. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Ang ayong matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay sa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa maog tao, ituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto ug gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanus-a si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi, tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis. Pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini, ngadto sa iya mga tinunan ug mingon. Dawata kini, Panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo o alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among papa, ni Jose among obispo, sa tanang mga obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaloy kaming tanan. Himuang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose, iyang bana. Uban sa mga apostoles. Ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw daygon ug amo ikaw himayaon pinagi ni Jesucristo imong anak. Inaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa atong amahan, atong awiton ang pagampo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
Hesus Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, manakan ninyo. Manaw sab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-iniksonay. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita ang idapit sa iyang panihapon. Ginoo, dali ako angay nga mokalawat kanimo, panipamulong lamang umayaw ako. Magampo kita, human kami mabusog o Ginoo sa imong lawas ug dugo, pinaagi nining sakramento, tudloi kami nga palabihon namo ang mga butang langit nun, kaysa mga butang nga kalibutanon. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Mahing gabi ka natong tanan. Niining tungura atong ipahigayon ang atuang pagbendisyon sa atong stewards of the day sa ikawalong adlaw sa atong misa novena alang sa kapistahan sa atuang Birhen sa Immaculada Concepcion. Palihog ari sa atubangan ang atong stewards of the day, si Miss Florencita Putot, Dayan Mape, Bless Carao, representante sa Alliance of Two Hearts, Maria Sonia Escalona, Baby Trinidad Nicomedes Tihap, Marifiel Deriada o Ms. Elvira Go. The Roman Catholic Archdiocese of Cebu, Cebu Metropolitan Cathedral, St. Vitalis of Milan Parish graciously presents this certificate of gratitude to Florencita Putot, Dayan Mape, Bless Carao, Alliance of Two Hearts, Maria Sonia Escalona, Baby Trinidad, Nicomedes Tihap, Marifiel Deriada, and Elvira Go
for their generous and faithful contribution as stewards of the day during the 8-day novena Mass celebrated in honor of the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary. Given the 7th day of December in the year of our Lord, 2024, at the Cebu Metropolitan Cathedral, Cebu City, Philippines. Signed, Reverend Monsignor Camilo Alia, the team moderator of a team of pastors, and Mr. Martin Dave Derriada, the President of the Parish Pastoral Council. Mga igsoon, miyanhi kita uban sa kalipay sa pagpaabot sa pag-anhi sa atong Ginoo ug diha sa iyang pag-abot kita magsaulog sa iyang pagkatao kinsa moluwas kanato gikan sa kangitngitan sa sala pinagi sa paghimo sa krus nga usa ka punuan sa kinabuhi ug kahayag. Kining punuan nga gidayan-dayanan sa katahom magpahinumdum unta kanato sa krus ni Kristo nga maghatag og kinabuhi ug nga kanunay kitang magmaya sa bag-ong kinabuhi nga nagdan-ag diha sa atong mga kasing-kasing. Ginoo, panalangini kining imo mga sulugoon kinsa nahimong mga tinugyanan nining adlaw sa misa nobena. Malig-on unta ang ilang pagdebosyon ngadto sa ulugan sa pangilin sa bulahang Birhen Maria Immaculada Concepcion. Puna sila sa kadasig ug itugot kanila ang imong panalipod o grasya. Atagi sila sa kaayuhan sa kalag-og sa lawas, hingpit nga gugma aron magbuhat sila sa imong kabubuton, panalangini ug santosa sila aron sa paglikay sa dautan, makakablag sila diha kanimo sa katumanan sa ilang mga tinguha. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ato silang pakpakan mga kaigsuonan. Sa atong pagsaulog sa ikawalong adlaw sa atong misa novena, atong pasalamatan ang mga musunod. Ang atong servers of the Mass, ang extraordinary ministers of the Eucharist, ang atong mga lay ministers, ang atong kolektoras, the lectors and psalmists, ug ang atong choir today, ang grand choir. Atong mga pilgrims karong adlaw mao ang mga musunod, ang atong mga kapilya sa Zone 8, ang Sacred Heart Chapel sa Silangan 1, inahan sa Kanunayng Panabang Chapel sa Silangan 2 Interior, Santo Niño Chapel sa Pepsi Silangan 2, St. Jude de Tadeos Chapel, MacArthur Boulevard,
and San Vicente Ferrer Chapel sa Villa Abono. Aniya usab kanato uban karon ang Parish Youth Coordinating Council, ang mga kabataan sa Cathedral, atong mga catechists, ang Alliance of Two Heart, Legion of Mary for Presidium, Casa Gorordo Museum, the Knights of Columbus, 3106, care of Edward Sanchez, the Ladies Auxiliary, care of Mrs. Lulu Ramirez, Crusaders of the Holy Face of Jesus, La Fortuna Food Center Cathedral, and the Cebu Archdiocesan Council of Secular Third Orders. Ato usab pasalamat sa ato mga stewards of the day, Florencita Putot, Dayan Mape, Bless Carao, Alliance of Two Hearts, Maria Sonia Escalona, Baby Trinidad, Nicomedes Tihap, Marifiel Deriada ug Elvira Go. Ang atong mas sponsors, Alliance of Two Hearts, Legion of Mary, Presidium Yanwa Cheli, ang BEC Zone 8, the Crusaders of the Holy Face of Jesus, Lito, Nene, and Nene Dayagbil and family, the New Shepherds Vestments, and the Cebu Archdiocesan Council of the Secular Third Order. Ato silang hatagan sa masipang pakpak. Ang atong mga kaparian nga nag-celebrate karon, sila si Reverend Monsignor Cayetano Hilbolingo, Reverend Monsignor Raul Go, Reverend Father Stephen Joseph Anore, and Reverend Father Sherwil Mingno. Ato silang hatagan sa masipang pakpak. Ang atong presider, usa-usab ka jubilarian, kapin na siya sa 50 katuig, isip usa ka pari, labing masipang pakpak sa ato ang presider, si Reverend Monsignor Vicente Jongjong Florido Jr. O pinakamasipang pakpak sa atong inahan, ang atong pistahan, duha na lang kadlaw gikan karon, si Maria ang Birhen sa Inmaculada Concepcion. Viva Maria! Viva Maria! Viva Maria! Daghang salamat. Mayong gabi, sa dili pa ang katapusang panalangin mo, nato ang nandaandan nga pasalamat o pahibalo. Ang atong second collection karon atong itampo sa pagpalimpyo o pagpaayo sa fasad sa atong simbahan. Ang inyong tampo dako sa nakaayog tabang sa maong proyekto. Daghang salamat. Mga pasalamat sa ngalan sa atong talahurong Arsobispo sa Sugbo, His Excellency Most Reverend Jose S. Palma, ang team of pastors, ang Parish Pastoral Council ug ang Project Finance Committee, binhi sa atong parokya sa Cathedral. Nagpasalamat kaninyong tanan sa inyong makanunayong pagsuporta, ilabi na ngadto sa tanang benefactors, sponsors ug ngadto usab sa atong mga volunteers o liturgical ministers. Linain usab nga pasalamat ngadto nila ni Mr. Alex Mendoza Texon, Mr. Calixto and Miguela Yu and family, Miss Cynthia Cheney and Mr. Jack Rentusa, Miss Joanna Castillo and family, Mr. and Mrs. June and Araceli Llanos, Engineer Eduardo, Mrs. Amy Rentusa and family, Ma'am Mary Ann Cabigas, Mr. Chudolfo, Mrs. Rosalia Guido, Mrs. Rosita Ong, Mr. Eliezer and Teresita Alianic. Sa atong flower sponsors nga sila si Engineer Cyrus and Jessica Utadoy and family, o sa atong flower decorators nga sila si Mr. Mike Pugoy o mga kaubanan. Mga importanteng pahibalo. Una, ugmang adlawa, Domingo, ikasiyam nga adlaw sa novena o Bisperas ang Santos nga Misa, pagasaulugon ni Most Reverend Medifield Dudong Bilyones sa alas 4 sa hapon, ug human sa Misa,
Isunod usab dayon ang solemning nga prosesyon sa alas 5. Ang Pontifical Mass sa adlaw sa fiesta, Disyembre 9, Lunes, pagasaulugon sa atong talahurong Arsobispo, Most Reverend Jose S. Palma, sa alas 4 sa hapon. Ato usab nga timan-an nga sa adlaw sa fiesta, ang mga schedules sa atong mga misa susama sa Domingo nga mga takna o Sunday schedules. Ikaduha, ang Parish Office padayon nga nagdapit natong tanan nga mo-advertise sa atong Parish Souvenir Program. Katong interesado, pakisayod lang sa atong Parish Office. Ikatulo, sa Disyembre 16, Lunes, ang atong Misa de Gallo, pagasaulugon sa alas 4:30 sa buntag. Tungod ni ini, makansilar ang misa nga sunod sa Misa de Gallo. Makansilar ang misa nga alas 6 sa buntag, sa adlawng Lunes hangtod Sabado, ug ang misa nga alas 5 sa buntag, kon Domingo. Dugang ni ini, aduna kitay light a star sa atong Christmas tree. Diri sulod sa simbahan. Ang pagpasiga sa mga bituon sa atong Christmas tree, mahitabo sulod sa atong mga misa de Gallo, sugod Disyembre 16 hangtod sa atong midnight mass sa Disyembre 24. Alang sa buot mo sponsor og star, pakisayod sa atong Parish Office. Katapusan, alang sa balitang pangsimbahan, gidapit ang tanan nga mobasa sa bagong lungsuranon nga gibaligya sa atong mga ushers ug usherettes. Gikan sa team of pastors kaninyong tanan, daghan kayong salamat. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos na makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos ng misa, atong dadon ang kalinaw ni Kristo.